Unsa may mo shout out karon? Shout out! Hey guys, shout out ko ni Teacher Ma'am. Shout out, Nini! Kay Kailin Abinido. Salamat sa pagtulo sa among bass guitarist. Oh, dahil. Shout out. Ako pa ni shout out. I'm so Shout out sa kay mga brother da sa Pakadian. Na brother Ria. Yes. Bibi. Pakadian. Mga sugay. Bibi Kiway daw. Ano na yan? Ah, wala na guys. Yata ito? Akra yato ni. Yan, branda, mag-picture lang tanan. Shout out tayo sa mga brother da sa Pakadian. Mga Ria kami. Videoan, apil ang manghipos.